So tanan may hapon ka natong tanan. Okay, so pasalamatan na sa natong Ginoo nga nagatamong taning Santos nga misa balag GCQ no. Sana agyud ang tanan para makapadayag sa atong mga pag-ampo sa Ginoo no. Busa ta nga natong Ginoo usa ka masipang pakpak. Okay, very good ha. Mao man usab sa atong mga tumatan-aw online nga nagasunod kanunay sa atong Santos nga misa matag Domingo no. Ambot lang no, kung kabantay mo, daghan karon sa mga Facebook nga gitawag na itong fake news. No? Usay mo na, usay din at makatuo. No? Kung na ay mangguwa kayo sa haysan, ang ilang mga ipanulti, daw lisod katuuhan. Ha? Dahil sa nanawag sa Grab. Sa hello, sa Grab ni, ma-order tagog pagkaon sa Jollibee. O ma'am, okay kayo. Sa pagkauna ma'am, mautana ko sa Jollibee. Nabay ginamos. Pag-sure pa ita. Kaya maring ano, pagkalisod. Gino. Dahil sa gipo sa Facebook, mabaligya, manok nga Bisaya, luto na. 500 ra. O Jesus na ini-comment, oy, kamahal gud ana. Diyang kaya ang manok, ako pa mang kawaton. Maita kayo mga pagkalisod. No? Naana sa ini-post sa Facebook. Kinsa tong gustong magpabarang sa ilang mga uyab, no? Nga gibinuangan lang sila, tag 1,000 ra. Naana sa ini-comment, oy, mahalag gud. Diyang kaya mong gamiton nga munika, mahalon man. Unsa ring munikahan, siya Barbie doll. Maita kayo mga pagkalisod. Naana sa ini-post sa Facebook, no, nagpa-check up ko sa doktor. Og ningon ng doktor kinahanglan nga dili na ko mo inom. Da. Mao na sukad ato din agyud ko. Di na ka mainom, di na ko magpa-check up. Maita kay man nga pagkalisod gid no. Mao na ko sa itong kinabuhi ay mga butang gyud dito masabtan. Mao na atong reaction sa magbagulbol ta. Imagine ingon ang iyang amigo sa buhanga ba yung akong mama ba nga naman pirmi man lang magluya niya mag-init iyang lawas niya pirmi lang sa puton siya hala nanay COVID siya dili ay natural rato ano man inalag na yung bation basta wa siya kwarta tinawag sa gano'n kaya maning pagkalisod pa na labi na karon ha nganin panahon na nga giagda yuta nga magpabakuna niya karon lahi na kung magkita ang mga higala no sa una magkumustahay man oy kumusta day unsa may brand sa imong bag Louis Vuitton sa imong sapatos sa imong t-shirt sa imong sinina unsa may brand mo ni pangutana sa una pero karon magkita na kabaw mo kung saan ni pangutanon nga brand unsa may brand sa imong bakuna maita sino ba Pfizer no kaya mo ningon nga ilahi lagi ang atong panagistoryahan ha mao na sa atong ebanghelyo karon ha nagbagulbol ang mga tao kay sa gisulti ni Jesus ningon sila fake news baka ni o dili lang yun masabtan ha kay ningon man si Jesus no ako mao ang pan nga gikan sa langit sila oy kadiyon nganong maingon man siya nga gikan sa langit nga ato maning silingan kaila man ta sa iyang mga ginikanan mura bag sa ato adiri ba kung taga Pasil ra mo react kita mingon sa gikan sa langit oy ay panginana kay imong amahan kargador taon sa Pasil og isda ay panginana kay imong mama ting luto taon og tuslubuwa no kay naa ilan na ilhan kang Hesus ha nga sila ilarang silingan ha mo na sa ilang gibuhat nagpagulbol no kabaw ba mo kung doon ay mga outing unsa may kasagaran nga himon para magtampo-tampo BYOP ha? Bring your own provision nya kabaw tayo mabunga sa atong kagalingon doon tay kinaiya nga pirmi sa nato bitbiton we always bring within ourselves unsa man na sila BYOP nga may kasagaran na itong reaksyon. Nasam ng letter B, bagulbol. Anar kita nang magbagulbol, di yun na mawa na to. Bisakid sa mga pari madri, magbagulbol tanan na yun. Labi na sa klase. No? Ningon na may sa Pedro, unsa man ma'am, asa man ang kamutis na mauna ni Ron, ug mawa ako dayo pangitaan. Baita. Libaw sa Pedro, sige ma'am, ako na siya mong tanabin, unsa man, asa man ang chicken. Wagtang na. Muna ginito, wow, grabe. Nga sa ito ginawi na ginabagulbol niya. Letter Y, unsa man ang letter Y, yaw-yaw. Ningon sila, kisa may mas kusog mo yaw-yaw, ang bana o ang asawa. Ay, ningon sila nga na kuno'y survey. You know, nga mga bana kuno, for one day, they are supposed to speak 500 words a day kasagaran. Wow! 500? Nya mga asawa di ay 20,000 words a day. Mao na usahay ng atong mga inahan pamibutang sip magyaw-yaw nga gabi naman. Sip magyaw-yaw man siya wa pa mahurot ang 20,000. Maning nga grabe ba no? Mao na lang magsitag yaw-yaw no. So biwa niya
Unsa man ang letter O, magsilang tag-ungol. No? Labi na mga batang tapulan. Kung imong sugoon, mura yung baka. Doon pala sa susuka, hindi na ako. Doon pala sa sakop sa tubig, hindi na ako. Doon kaona, kanay ako. Maita, no? Magsigil ang ungol, no? Yung sa man ang letter P, padungog-dungog. Mao ng mga dalagang ulitaw, no? Nga nahigugma sa usag-usa niya, di makasulti. Mingon na mga babae, na mga laki, diri murang buta. Wa makakita ang dalaga. Mingon sa mga laki, day. Nanam ko'y nakitaan. Nasa mga nurse. Nurse ka siya, nurse dool. Maita, no? Muna, day, kung ikaw, kahoy ka, unsa man ka, siya, mahogani, ikaw, nara. Ano man, mahogani ka, nara ko, nga musaw ni mo, pastilan ba, no? Muna itong mga kasagaran nga mga reaksyon. Pero in reality, kung gusto kita nga mahimong positive ang dating sa BYOP, atong sundon ang meaning nga gihatag sa Ginoo. BYOP, believe. B, Y, Yahweh. O, obey. P, His precepts. No? Motuo o motsunod kita sa iyang mga sugo. Kung sa iyang mga sugo, paghigugmaay, pagminahalay. Usay bitaw na dito kalikayan nga mag-unay lang tag-away. No? Dahil doon kaputot, mag-unay ka-away, babae lalaki. So sa babae, gitawag sa lalaki sa Dina, siya, huy, dili ako ngan. Sa Dina, mangka, siya Dina mo taas. Nagutan niya siya. Ayaw, panaway call. Siya, uy, ako tawag call, kaya di ko ni mo ang call. Siya, call, kulang ka sa height. Wait, pagkalisod ba, no? Mao nang ipadayon ni Jesus, ako ang paan nga gikan sa langit. Ug ang mukaon sa mong paan, mangkabaton og kinabuhing, way katapusan. So dunay forever. Life forever, ha? Eternal life, ha? Mao ta nga sa itong kinabuhi, no? Bisan sa gugma. Mo na itong gihandom nga dunay forever, ha? Usay ba makasuya, no? Kaya na celebration nga anniversary. Niya kada buwan sa mansary. Pero kung magbuwag, wala lagi ka sa ulugan. Mo na naghangyo sila. Kung naibuwag, tawag ko sa busaon taong breaksary. Wait, istoryahe. Kaya mo naging sa Ginoo, ha? Mo na naging sa Ginoo nga mukaon sa kumpaan, dili na mamatay, ha? Makabaton o kinabuhing dayon. Nung maninitabo sa unang pagbasa, ha? Sila dyan ipakaon sa pagkaon, no? Kung tagaan siyang tubig, kung nabaskog siya, mas nabaskog siya sa pulong sa Ginoo. Kung sa pagpakigsulti sa Ginoo kaniya, nga nagiya siya kinabuhi. Mo na kita, ha? Sa atong pagsimba, gitagaan kita sa pulong nga naghatag ka ito kinabuhin dayon, o gipaambit sa paan, o sa lawas o dugo ni Kristo, ha? Ngawoy makahatag ka na to, ha? Sa kinabuhing walay katapusan, nga dili na kita mamatay, kundi kinabuhing walay katapusan, ang atong maangkon, no? Sa kita din sa kalibutan, no? Hindi lang ta mahadlok sa mga patay, mahadlok sa tas mga multo. Di asawan nga siyang banan siya, dungdong, gadagandagan siya, ano ka? Doon ay multo ni balaya. Nga naman, ang atong anak, ningon siya, nga nakidua ko niya yung yaya, wabi tay yaya, ningon ang bana, tinuod yung doon ay multo. Nga naman, nga nung ningon ang kagang atong anak, nga wamantay anak. Sakto sa Ginoo, no? Mao na nga, atong kinabuhi, din kinalang kinabuhi, nga maghatag ka na to, ug maayong pagtagad, ha? Sa mga pulong sa Ginoo. Mo na nga sa itong ikaduhang pagbasa, mo din indot nga giya, ha? Nga kita magpuyo, nga malinawon, o magpinasaylo ay. Sus, ninomdom ko sa magpiayon. No? Ay ang asawa, kuyog sa iyang manager ni adto sa Italy para sa usa ka conference. Sus, ang bana, nagsige ng binuang, ihatod siya sa airport, siya, day, nagbalik ni mo, dadi kong Italian girl. Pagbalik siya asawa, siya, day, asan mo takong gawin ni mga dadan ko Italian girl. Siya, paghuwat, oy, og siyam kabuan, nga naman, kaya nga mong gibuhat sa among manager dito, sa akong manager dito, depende, kung ining panganak na ko, babae ba? Kaya may mag yung Italian girl, kay hinimo sa Italy. Pastilan ba, no? Walay pagpinasaylo ay walay maayong relasyon sa usa-usa. Mauna, ang maghatag ka na to sa mong kinabuhi o sa mong paan, ang atong pagtuo, ha? Mutuo ba kita ang atong gidawat si Kristo? Gamay maningapan. Mao ba ni si Kristo? Sa mo ng atong pagtuo, kinalan yung masukod. Unsa may opposite sa pagtuo, ang atong pagduda. Sa English pa, doubt. D-O-U-B-T-H.
So ang atong doubt. Ha? So mo na, ato paningkamutan. Ha? Kaya kami yung tag-doubt, letter D, it's a denial. Ha? Magsigla tayo, dili, paita. Kung namin tayo mamatay no, kung sagaran na itong masulti sa itong mga baba, dili. Ato doon lang tayo taga si Peter, dili bitaw na inyong lubong ma'am, tas pikas, paitag man yung pastil. Ano? Letter O, there's always an opposition. Ha? Mukontra kita pirmi, no? Mura sa ni siya eleksyon, ha? Sa umabot nga eleksyon, lagi magkontrahay, no? Yan, lagi magdaotay, no? Yan yung trabaho ng pagdagan sa mga presidente, vice-presidente, kay tandem yun, no? Kababa mo, nga mundagan man si Ping Lacson o si Tito Soto. Nga i-combine ni mo ang ilangan, Ping o Soto, P. Soto. Wala ka lang, iba yun na. Pero mo nang pagkalisod, no? Mudagan sa kuno si Tulfo, ilang kontrahon. Nga yung Vice President si Lini, so Tulfo o Lini, so Toli. Mo nang pagkalisod, no? Mo nang ato lang yun nga, padayon, ha? Nga ang mga uncertainties atong ilikay, ha? Ang mga B, nga mga blockage or bisan naman sa nga makababag sa itong pagtuo ato sang ilikay. Labi na ang turning away, no? Pagpalayo na to sa Ginoo. So man nga sa itong misa karon, mo ni atong iampo ha, nga magpabilin kita sa itong pagtuo sa Ginoo, diya sa iyang gugma, ug ato siyang dawaton nga puno sa pagigugma, aron kita sa itong gaglingon, magtubo sa kita sa iyang grasya. Amen. Palihog manindog. Karon mga igsuon atong ipahayag nga atong pagtuo diha sa atong pagpangamuyo sa nagatuo ako. Kitang tanan.